Yung mga dol. So magpainitas tong kabayo kay Mulakaw meron mga dol. Mulakaw mi karon. So may buntag sa tanan dia. Init sa magpainit sa ta magpainit. So noon sa maning stand ako mga dol kay DIY ra ni mga dol. Stand ni siya sa stand gid siya sa camera. Pwede cellphone. So ay nako po. Kailangan na to hitiro ni siya. Psst. Dito ka lang. Wap. Isang klase nga stand ni siya. Kaluhag ba ni? Sige lang magpalit ra ko mga dulog stand. Itong stand nga medyo okay siya. Di kay okay good siya nga stand. Ay nako, may adlaw kanyo da. May adlaw. Hop. Graag sounds. Init resolve mga dol. Mulakaw karon kay na ako importante nga lakon mga dol. So kailangan natin painitin yung makina. So palamigin yung aircon mga dol. Yun. Ibutangan na to kan mga dol, kita nyo na little trees, no? Pero ang iyang baho mga dol is sanin paklaro pag dilit naro. Dara paklaro na to anong blurred ana lang. So cherry blossom siya mga dol. So wala na limpyuhan ang atong kabayo, no? Kailangan nato ipalimpyo ni katong na-vacuum yun. Mag tura-tura ta karon mga dol kay ang panahon magkalitlag ulan. Nya lisod na ko'y bata. So kini atong gamiton. Pero dugo lang nya ang panahon init. Dili kay init. Anang murag paminon mo di mo ulan magmotor lang. Kay karon kailangan ato magtipid sa gasolina, grabe ka mahal ang gasolina mga dol. So nag-andar na mga dol. Gara kay kog sound so. Sige painit ra na ako niya. So thank you. Salamat sa inyong pagsuporta permente always. Good luck ka na tong tanan. This is Charcelyn. Abang-abang sa mga Bisaya version ako. Bye bye.